and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyon sa nagbangutang kasing-kasing. Wa pa ko gutuma. Akaleche! Ah, Napabaga man gani ko sa kong naog daan na! Unya di ka mukaon? Labay ko ni Ron! Dekati. Asa man di ka mukaon? Ganin kamot man gani ko nga makadakong pagkaon para nimo? Unya di ka mukaon? Magapahiyupos man ka! Dekati. Medyo na uwa man gani ko nga nasakpan ko nga nanguha ko ana. Unya, pag-abot ako diri di ka mukaon? Mukaon na lang. Ayaw! Ayaw, Ha? kay kontra gusto na. Mukaon na lagi ko. Ah. Bibi. Honest ka? Lagi. Bi, ikyaro na to. Dong! Oh, di adong Day suka nga pinakilat. Pinakilat? Hanghang ni, pinakilat. Hanghang ni Dong. Sige. Palihog ko. Okay. Dara dong ha? Dara dong. Okay na. Ang saman, bukan ti ka aring lambay, ha? Ako lang. Abuang ka! Silbihan ka, di ka gusto? Sige, bukin na lang ko di aglambay. Ayaw ko pa'y obsagod. Di lagi. Katugo na rin ako, ha? Sige. Magdali ko. Aron mga tuwag na ta. Natuog pa tingali si Papa ug Mama. Wa na ko kabantay nga nauli si Mama. Unsa kay makaon, no? Oh. Unsa man ang gitapunan sa plato? Be? Uy. Wow, pasayan. Lambay ug ni ay kaldereta. Nagdadi og mga pagkaon si Mama Cathy. Uy. Naglingkod naman ko ka diha. Nakamata na ko. Ang sabi kisigahan ni magtanaw diha. Nagsige ko tanaw sa nindot kay ni mga bag. Murag, mahalon man kayo ng baga, no? LV? Louis Vuitton? Ay! Basta landong! Sus, ambot. Ay na, di ko makakitag babae nga. Nga parehas niya. Nga dili siya managana ba o hatag ng mga butang, mga mahalon nga bag. Inana. Huh? Naghatag ka ng mga bag? Nga, grabe kayong galanti bayana. Uy! Kuha nagkasuod mi niya. Nagkahigala mi. Misuroy man dito dong. Basta landong. Namungingis alahas. Uy! Murag nasakit og hipa. May pulsiras. Grabe. Kwintas dagko kayo. Sing-sing. Pulos dagko yung kaayo. Mo ba? Mga brilyantes para sing-sing. Grabe ya lagi dong. Nya ambag. Nya kay maay man akong pagkaatiman. Gihatakan ko. Mo ba? Kinsa man na siya? Ninya. Ninya? Oh, Ma'am Ninya ray among tawag niya. Mura na among nailan niya. Sa ding iyang gihatag na ko ay naku. Ko'y baliba dong. Uy, balibara na nimo nga mahalon man kay ng baga. Mayo noon. Malagi dong. Lipaya lagi kay nako dong. Anis pa dong. Lipay kay ko dong. Imagine ha. Kinsa may magdahom nga iya kong hatagan ana. Uy, never gyud dong. Taga-asa na siya? Wa ko may baog. Taga-asa gyud to siya. Nagwapa ra ba dong? Doon na kay contact number ana niya? Sa? Ngano ko tanan magkakontak number niya? Ngano manguyab ka niya, ha? Ilisa ko ni mo dato? Mo ba? Ha, Franco? Day Cathy. Pagsulti! Kalit man kakasuko niya eh. Ngano nangutan magkag number, ha? Nangutan magkag number. Unsa man? Ha? Kontakon nimo siya, ha? Kursunada ka niya? Pagsulti!
Nangutan na lang ko, doon na ba kay number niya? Kaya tingalig, doon na pa siya ilaing ipanghatag ba? Ay, kaya nga na, mangayo ka! O kung magkakita mo, maibog ka niya! Nah, wag kinasa ko na oy. Eh, Som ka. ay, nalanta, Franco, eh. Ay, nalanta. Eh, sayop ka. Wag ginasa ko na no? Basta, O lagi. Pero, pero unsa? nakainom ka sa pag-uli ni mo. Na, dili ka makainom, ana, ha? Nga, birthday party, good to good. Unya, nakig-inom man si Sofia. Di ba, ikaw masay ko balibad mo to. Inom lang sa ko. Ay, di ba? Alam, sa ko kaayo kung dili ko mo inom. Maupi ko. Ha? Usay, okay ba? Out of place ba? Ah, okay. Nak, naaday ka diha? Dasapa man mo si mama dito sa sud. Naibaw na ka ng mama ni mo. Kalit lang og singhag usahay. Mao pa? Sabta na lang ko na si mama pa. Oo, uy. Sa tanang panahon, nak. Gisabot gina ko na sa mama ni mo. Og naanad ako anak niya, eh. Naaraman di ay na. Pero, swerte kay inahan ni mo, eh. Unsay nakaswerte? May mahalon kayong bag. Louis Vuitton pa. LV. Mao ba pa? Hmm? Mutanaw ko, bi? Ma! Makati! Patanawa ko sa imong bag, ma! Hinatag ko no sa iyang amiga. Amiga? Wow! Kanindot ko ani, ma! Yes, yes, anak. Asa man gusto ka, anak? Kaayo! Pero, imo man na. Ay, ako na ihatag ni mo. Tinuod ka, ma? O, lagi. Ihatag ka ni mo. Ay, yes, ma! Thank you, ma! Kabuutan sa kong mama. Oy, Ang akong pagpanarbaho, nak, para ragyod ni mo, nak. thank you, ma. Kanatungod kay mahal ko kamo. Ikaw ang imong Papa Franco. Thank you, Makati. Thank you. Kumusta na? Okay na ka? Wala ka magduka? Tuka gyapon ba, eh? Wag kay ko makatuog, eh. Buntag nang nauli si Kate? Oo, mga alas 5 na gito. Birthday party. Magaha. Parte magaha. Ay, Oh, saman. Kalit mag-kisdom ng dagway ni mo. oh, wa man ba utik? Sige, damo na ko ring tuslubuan na to, ha. Bay Franco. Naibaw ko. May gihambin kang problema. Di lang ka musulti. Oh. Unsa man? Maayo kay ni anak ka. Oh, nga naman. Si Mr. Martinez, murag. Nakamati ko na kasi mong kamaldita. Oh, mayo mahipaw siya. Uy girl, mangluod gani na. Ikaw gyud. Manluod siya? Dili na siya kakita og parehas nako. Ansa? Magpangita siya nako, day. Ha? Kadungog ka? Magpangita siya nako, Sofia. Oh. Kathy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!